Hello, it's me, Teacher Ysai, and welcome back to my YouTube channel. So today we are making, we are in the process of making a money cake. So, nagsupay-sumpay na mi sa money nga ibutang na to sa ato ang money cake. So let's find out tomorrow if successful ba or fail ang ato ang money cake. So I'll show you the process of making money cake. Okay. So that's how you sumpay, guys. Pakita tanan. Ako man last. Sige, ayabil ko ni. So this is how you put the money. I'm using 3x16 ice wrapper here. I'm gonna include my weight. Oops. Dangan. Motherfuckers. Oops, my baby. Ayaw ba kay Samaw? Yung di ka naglandag, ay di ka naggit-git. Isapan ka. Too much is dangerous to your health. So, nga na siya, guys. Isod lang siya nimo sa ice wrapper. Then, find a space. May muhang piluton para masumpay ang duha ka ice wrapper. Make sure And na then, dili maapil ang kwarta, okay? Kita magdinanghag. Ayaw, ata niya akong mata, day. Kita magdinanghag, okay? Hindi pa rin sa nag-video. Arjun, ka mag-video diha. So, guys, muna siya, guys. Wala kayo maapil na. O, diba? So, this is the money. Taasa, oy. Atong ipalaman sa ang money. Sa itong cake. So, this is worth 10,000 pesos. Play So, money let's only. leave it here. Ano, ano? The dots. Ato ang money sa ato ang straw. And then, ituyok lang na siya, guys. Tumayo pa yung straw. Oy, gidako ta na nimo. Wala tayo sa good straw. So, drinking straw na lang ato ang Isa din ang sago straw, ate. Sago? Ano, sago straw? Wala mo burot lagi, day. May hangin. hangin, day. Ha? Busluti, ate. Sirador, din yung tanan. Sa guys, kailangan koan. Bakyabe. May hangin man, oy. Sasayang tingin. Manangag So guys, here's our money to be inserted sa tuang cake. So ito siyang itusok sa barbecue stick. So bisag gamay ra tong kuano, igo lang kayo. Tama na. Enough lang siya para makatuyok siya inigbira natin. Natuyo ka kay magisod na kayo kuan na. Dili sana nato ituyok guys, no, dili ta excited kay mabalik ta sa una. So karon atuan ang andaman. So muna ko'y cake dito. Dili na mo sa pagamag. Sponge cake? Money cake? Ang dili na to. Hindi hard cake. Sponge. Ako to na na-record tong let's go. Let's go. 1/4 cup of water for our gelatin. Guys, hamon ka, oy. Dapat na siya transition. Dissolve 1 gelatin. I-dissolve na ito na siya. Para later. So, this is what I'm using, gelatin, unflavored. Nox Original. So, dissolve. Dissolve. Hangtod nga mawai ang party Stir until dissolved completely. Still until dry. So, there's still some particles. So, na pag-hebog perfect. Perfect na. Nobody's perfect. Nakikita nyo ba ang nakikita ko mga bata? Nakikita nyo ba ang mga particles na hindi pa na-dissolve? Where?
Meron pa ba? Na? Meron pa. Ayun. Ayun na. Never mind. Kuhaan naman nga pan dissolve ati oy. So, set aside for our frosting, rather. We're going to whip. It's supposed to be whipping cream. Hey din nga na cream o whipping cream. We're going to use all-purpose cream. So, I chilled this one first before whipping. Because by chilling the all-purpose cream, mudouble ang iyang volume. Yan lagay na. Yeah. Yan naman. I don't know. Tapos maka-explain. Hindi ko saan makadiha. Okay. So, guys, I'm making frosting. What I'm doing right now is nagama na kong frosting for our cake. So, simple na itong frosting. Wala na daghang chichiboriche, just all-purpose cream, brown sugar, and the gelatin. Gelatin. Add the dissolved gelatin and wait until I don't know what's next. Until stiff. So mix and tod na stiff, thick. Kana sa okay, sorry. Oh, so nga naa na siya guys. Kaya butang tong gelatin and then mix hangtod nga maka-form ta og stiff peaks. Nato is ato ang buslutan ang center sa ato ang cake. Diyan buslot, di na mo yapel. Ha? Di na. Ito di na. Kana. Enough na masod ato ang kuan. So, kulbaan ko ani guys kay this is my first time making money cake. Mura ko ani kay akong auntie mo eh. Minhangyo. And I can't say no. Because she is my Aunt. tita. Huwag nangangamoy man. We're going to use Sa my house na nila. so, ang hinaw ko gahapon guys. Aliyo na inabdi kay ato anang itapak. Wala kang mapapala. Kato. Na itapak na nato balik. Ha, naman ka, oy. So, gumay, lagi ka. Kana. Saan mo na nimo eh? Sara day ka layer? Okay. Ito mo isa rito. Kuro. Kana awad. So, Okay. atong itusok ang atuang stick. Ato sa isukod. Di kaabot. Kaabot ay? Na? Kaabot. Kung makaabot na daing anak daing mo. Nawa na center. I-estimate Dapat ko na. center siya guys. Kay aron iniguan. Ayaw, ubos ka ayaw kay kwarta dahil. Na. Then, Put the money. isod ato money. So, kinahanglan play space. So na? Wala pa. Kana, good. Medyo buta-buta ta ato nga part. Na, guys. Can you see? Okay. So, sod na. Kaya na sana nato diha. And, ato na tong ibalik
Atong gikuha nga pieces ganina. Kita mo sa kwarta. Kailan man na? Wala jud diha na. Kailan man na? Sige sa natin. Sa iyo. Ay, also don't know. So, di ba, wala pa rin nasasayang. Sorry ka nagbira ate. Nabira na. So, success na gini, guys. Nanginaw ko gahapon, guys, ha? Gahapon may nag-igama. Na-excited lagi ko ani. Na-excite ko, appeal. Na-excite ko kay, Gami po ko nga na birthday na wow, sana. Nabutangin ko ang 10 mil. Basig mahulot na natong bira. Ano naman na? I'm so excited! Oh, nawa na siya sa kawalan. A few moments later. Is our cake. So, this one, mao ni siya atong birahon. Inig. Reveal na sa to ang money cake. So, I have no spatula. So, what I usually do is I use the things nga pwede na ko i-substitute nga naa sa present sa among kusina. So, para din na to mo palit. So, I'll show you later the finished product of this cake. So far, nagbutang pa kong frosting. Basa pa siya. Later, you will see the finished product. A few moments later. Inahuman na dyan ko sa ko ang money cake. Tadaan! Yes. Kuha na ning i-deliver sa nag-order. Cute lang eh. Ano ko sa akong... Dali na mga oy. Oy, picture gaan. Malanay. Ipagita mi sa mga hamos. Tadaan! Dalang birthday celebrant. So, tanaw na to, mas-successful ba? Or ma-fail na to ang money cake. Excited ako. Kasi mag-successful. Napay-ihap. Happy birthday to you! Happy birthday to Pero magkanta, uy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yee! Blow, I-blow kay natunaw. blow. Bira, bira. Aw. Bira ako na balaw, bira na balaw. Hi. Go. Kanang happy birthday. Yee! Ang musgi. Uy, ayoko mong ko. Uy, pa-cute-cute. Sige, birahan na si Lupit. May pulpul. Allah! Paspas. Tataas sa Sana all. Baan mo? Ala, abi kog ma-fail. Ala. Uy, naghanap na Jiin. 1,000, 2,000, 3,000. Wana, ya na taman. 10,000. Sana all customize. Ano ba? Kita sa ito, kalibang mga. Ikaw ang mag-birthday patarong ek. Nga na ek. Ge. Nasa ka ba bumirang ta? 1, 2, 3. Ako to siya. I'm so happy kay dili fail ang atuang dili failure ang atuang money cake. Successful siya. Successful. I'm very happy. Bye-bye. So, katong mga wala pa nakasubscribe sa ko YouTube channel, please click the subscribe button and don't forget to like this video and
share if you want. So, bye guys!